ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, aron maandam kita pagsaulog nining santos nga misa, motuaw kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an nun ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon nun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan ug tigpanalipod, kung wala ikaw, walay ligon, walay santos. Tudloy kami sa dalan paingon kanimo, diha sa hustong paggamit sa mga maayong butang ning kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gisugo ako sa Ginoo sa pagpalit og karsonsilyo nga lino aron akong isulob apan dili kini ipahumod og tubig. Busa mipalit ako karsonsilyo og gisulob ko kini. Unya misulti kanako pag-usab ang Ginoo. Lakaw ngadto sa suba sa Euphrates ug hubua ka ng karsonsilyo ug tagui didto sa lungag sa bato. Busa miadto ako sa suba sa Euphrates ug gitaguan nako didto ang karsonsilyo. Wala madugay gipabalik ako sa Ginoo sa suba sa Euphrates aron pagkuha sa karsonsilyo. Busa mibalik ako ug ako kining nakaplagan, nadunot na kini ug dili na magamit. Unya giingnan na usab ako sa Ginoo. Ingnon ko niini paglaglag ang garbo sa Huda ug sa Jerusalem. Kining mga tawhana dautan ug nagdumili sila pagpatalinghog sa akong mga pulong. Mga gahi gayud silag ulo ug misamot ang ilang kadautan. Nagsimba ug nag-alagad sila sa mga Diyos-Diyos. Busa mahisama sila sa karsonsilyo nga nadunot og dili na magpulos. Ingon nga ang kuldon ibaliktos sa hawak. Buot ko nga ang tanang katawhan sa Israel ug sa Huda mukupot ka nako pag-ayo. Ang tuyo ko mao nga sila maakong katawhan ug magdayig ug magpasidungog kanako. Apan nagdumili sila sa pagtuman sa akong mga sugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Hikalimtan nimo ang Diyos nga nagpahimugso kanimo. Wala ikaw magtagad sa bato nga napahimugso kanimo. Hikalimtan mo ang Dios nga nag-anak kanimo. Sa pagkakita sa Ginoo niini, napuno siya sa kaluod o sa kapungot alang sa iyang mga anak nga lalaki o babayi. Hikalimtan mo ang Diyos nga nagpahimugso kanimo. Taguon ko ang akong nawong kanila, miingon siya, ug tan-awon ko unsay mahitabo kanila. Pagkamabalhinon nila nga kaliwat, mag-anak nga mabudhion kaayo. Hikalimtan mo
panagsukan nimo. Sanglit ila akong gipalagot sa ilang dili Dios, o gisuko ako sa ilang walay hinungdang Dios. Palaguton ko sila, usa ka dili katawhan, sukon ko sila sa usa ka buang nga nasod. Hikalitan nimo ang Diyos, panagsukan nimo. Ang Ginoo managa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaan ikaw, Ginoo. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa liso sa mustasa, ang labing gamay sa tanang liso. Ikuha kini sa usa ka tawo ug ipugas didto sa iyang uma, ug sa pagtubo na sa maong binhi nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Kini nahimong kahoy ug nanugpa ang mga langgam ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilon na usab og laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa ipapatubo sa pan nga gikuha sa usa ka babay ug gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod nga mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit og masambingay aron pagsugilon niining mga butanga ngadto sa mga tao. Wala siya gisulti nga wala gipaagig sambingay. Ihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta. Mugamit akog mga sambingay kun makigsulti ako kanila. Suginlan ko silag mga butang nga wala pa nila hibalui sukad sa pagbuhat sa kalibutan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, Kristo. Bisan tuo dili makita ang pagtuo, dako kaayo nig epekto sa kinabuhi sa tao. Kung tugutan ko ninyo mo share mga igsuon, ni ako'y suod kayong pari nga giisip na kong amahan, namatay na in taon to siya. Ug kadto siya, ganahan kayo tog torta. Matag higayon, kay taga-argaw man ko, kung gikan sa amua, muduaw ko sa iyahang simbahan, moingon yun to siya, dong pagdalag torta. Hangtod nga napari na ko, na-assign ko niya, moingon ko, Nyor, pwedeng dili lang ko mumisa karon kay gimingaw ko sa akong mama, muuli ko sa amua. Moingon na siya, okay ra gyud, basta magdala kag torta. Usa kay gayon ni ana pagkaon niya sa torta, ingon siya, niusab naman ang kalidad ni ining tortaha, nahimo na ning pinadagan, nahimo na ning commercialized. O girelate dayon niya sa espirituhanong kinabuhi, niingon siya namo mga bagong graduate nga pari, mauna dong sa inyong pag-alagad, ayaw gyud mo pag-commercialize. Kay ang katawhan makamatikod ug makabantay na sila nga ang imong tuyo dili na mao ang pulong sa Dios kundi lahi na ang imong tuyog tumong. Nahinumdum ko sa gisulti ni Monsignor tungod kay ang pagtuo dili man na makita apan ang epekto niini sa kalidad sa kinabuhi sa tao tataw kaayo. Maupod na gipaambit ni Jesus sa atong ebanghelyo karon. Ang gingharian sa langit, sama sa liso sa mustasa, pinakagamay sa tanang liso sa kalibutan. Apan kun mutubo na kini ug mudako, mahimong labing dakong kahoy, diin daghan ang mabulahan sa mga landong niini, lakip na ang mga langgam sa kahanginan.
Sama sa igpapatubo sa pan, dili makita, apan dako kayog kalahian diha sa harina nga mialsa sa dihang kini gimasa. Sa atong kinabuhi usab, mao ni ang mensahe nga atong mabitbit karon. Sa atong pagsimba karong gabiuna, gialimahan nato ang pagtuo nga gitanom sa Dios sa atong kasing-kasing. Ug dili gyud ni makita kung magtupad ang tao nga naay pagtuo ug ang tao nga walay pagtuo, susama ra silag panagway. Apan ang tao nga naay pagtuo, dako kayog epekto ang maong pagtuo sa kalidad sa mga desisyon nga iyang gihimo, sa kamalahutayon sa mga sakripisyo nga iyang gihalad, sa ngalan sa pagigugma sa mga tao nga gitbutang sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Ay ang pagtuo, dako kayog epekto sa kalidad sa kinabuhi sa tao. Mao nga sa atong pagpadayon ning santos nga misa, labi na sa pagkalawat nato karong gabiuna, pangayo nato sa Dios nga iyang buuan, alimahan kining maong grasya sa pagtuo nga gitanom sa atong kasing-kasing, aron unta motubo kini og mulipang ug maghatod og dakong kabulahanan sa kinabuhi nato diha sa atong Pinoy-anan ug lakip na niining kalibutan nga atong ipuy-an. Manindog palihog, katilingbanong pag-ampo atong tubag, Ginoong Dios, mutubo unta kami diha sa imong grasya. Ginoong Diyos, mutubo unta kami diha sa imong grasya. Nga ang Kristohanon ug sila nga miangkon ug mituo kang Kristo, mutubo diha sa pagtuo ug paghigugma alang sa usag-usa, ingog timailhan sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, mutubo unta kami diha sa imong grasya. Nga madungagan ang atong personal nga pagtuo ug moila kita sa atong hingpit nga pagsalig diha sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, mutubo unta kami diha sa imong grasya. Nga sila kansang pagtuo, nagmabugnawon ug nadaog sa kawalay paglaom ug sa kabalaka, mapanalanginan ug bag-ong kadasig sa pagbag-o sa ilang Kristohanong panaad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, mutubo unta kami diha sa imong grasya. Nga taliwala sa dili maayong panglawas, ang mga masakiton ug sila nga nag-antos mulahutay diha sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, mutubo unta kami diha sa imong grasya. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, mutubo unta kami diha sa imong grasya. Nga ang nangamatay nga nakapangalagad sa Ginoo sa gingharian sa Dios, dinhi sa kalibutan makadayon na ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, mutubo unta kami diha sa imong grasya. Itugyan nato atong pangaliya sa pagatiman sa mahal nga Birhen Maria. Itang tanan, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Langit ng Amahan, dungga ang mga pag-ampo nga gihalad sa imong katawhan, sa ngalan ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Daigod ka Diyos, na mahal langit mo, ikasalan mo, mga masal
Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining atong halad dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong pasalanan ug sa tibuok nga santos sa simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Ang Eukaristiya magdalaon ta kanamo sa kalipay nga tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanina. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw nga ito sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay mataron. Santos nga mahal, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong magpasalamat kami kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, isilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, inaagi ni Kristo among Ginoo. Uban sa mga anghel nagasimba kami kanimo, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit, ug yuta sa imong hinahanglan. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos, gayud ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik namin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha ay Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kami nga ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay
uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw daygon ug himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Ihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, maghiusa kita pag-awit sa amahan namo. Amahan mo, nga ka sa mga langit, agayulang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong hinayan, matuman ang imong pagod, dinhi sa itayin sa langit, ang kalaunan mo sa matag-araw, ihatag ka na mo karong adlaw, umasayo kami sa mga salam, mayroong nagapasayo kami sa mga kasalanan mo, at hindi ka manitubira sa panulay, inunuan mo sa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon, na pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo malaging harian, nahubog ang himaya, hangtod sa kagaturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, anaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sunay, panagdait, manaa kaninyo. Sa Diyos, sa mga sala, sa Mga igsuon, mao kining kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, dawatang sakramento nga nagsaulog sa pagpasakit o kamatayon sa imong anak, ininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan, inaagi ni Kristo among Ginoo. Itugyan nato atong pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manakaninyo, manalangin ka natong gamanan nga Dios sa ngamahan, anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, bawno nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.